Flash Report. Flash report sa karon nga abot sa bana nagbakadro sa Kulog. Para pa na tabo dawa. Flash report sa karon. Flash report na karon mga kabutsok. Naibang gadi karon sa Kulog nga nagsumpot-sumpot na. Oh. Sumpot. Taas kay ni. Oh. Sumpot na sila tanan. Yan. Wala mo lang gisitol. Masama nang hita buak. Tulo kasakyan na gini. Usa. Duha. Oh. Duha. Tulo. Oh. Tulo ni kabuok. Sumpot. Nani atubangan sa Super Metro. Karon pa ni natabo oh. Karon pa jud. Sumpot. Tulo kasakyanan Puros Guadalupe 060 ug usa ka saan itawa gani modern jeep na lang, modern jeep. Tungod sa nitabo murag mo na yung mga pasahero karon nga raw. Guys. Ano ang bangga man. Atubangan sa Super Metro. Tungod sa inita po, taas kaya ang traffic oh. Ikan dito. Taas kaya ang traffic. Tungod sa inita pong bangga dari sa Kulon. Abot pa niya pa doong 120. Hindi lang ka na matag hapon ko. Padoong na uli, gutom na kayo. Labang siya ta. Lakaw ba karong talong dito sa itong parkingan. Oras sa rush hour alas 5 nasamot ng nahitabang bangga dito sa Angahan. Nata sa dakbayan sa Sugbo. Bay, pangatag rin na bay? Ha? Pangatag rin na? Ha? Pila-pila ka tre? Sa building mo, bilay mong phone. Ba? Ano mangyatag siya kanang damage? Nagbaho? Oo. Aw, lama na. Da vlog ulit ang gibangga, gistreet tulo ka mo. Sabi daw? Gibidyohan ako. Ang usa ba yun? Ang nagsunod ba? Ang nagsunod, sige, pipip. Wasa kay ba, kanani bangga ito sa kanay. Wasa kay ba? Tulo ka mo kasigit-sikit. Pipip siya ba yun?
Ama. Hi, sabi. Hi. Aba. Nasir tuloy yun. Ha? Tara, nagbalay sa luyo. Betul deh. Ya, Please kita go orang bangga. subscribe sa Jerobek TV. Ajerobik TV ko no. Subscribe na mo. Ito mga palautog. Bang ito. Nag-video-video ako kanina kay Pagkira mo gumaya ni 2 minutes. Tanaw ba 3 minutes naman nag-video ko ng 3 minutes. Ya. Onya nakita na akong gabit itlog dito sa kuan. Si. Oh, isa naman taga stock room. Ah, to halin. Oh, ag-interview no kanina dito. Ayan, ito bang sa mo. Oh, tubog siya. Ari dali. Kanang may itlog, pila-pila din mo pala. O siya mo, gibidyohan ako siya. Ngayon, mag-ibabaw. Wala bigo ah. Ano ba? Ako nabidyohan ni sayang mo ni. Sayang hita mo, plus sweet. Mga ni, kaimtang sa kulon. Kadalanan kulon karon. Kaimtang sa panahon. Katuwa pa na kanig kulon da. Mao na ang sitwasyon diri sa kulon. Inyong soke na, soke. Soke na ni mo diay. Ah. Taon na. Taray. Soke na ni Butchok di ano sa una kana. Ayahan ang soke niya. Dito ko biyan sa labang dito kami dak patakal eh. Labang. Ha? Labang. Hala ka Troy. Stop pa man labang ko. Ay takot sa pag ng video. Takot siya sa video ano kasi ay takot ha. Taspon dulu. Digiro ko. Zero dia. Zero. Happy kami mabot sa among parkingan. Uy, ngit man. Ngit mo no? Oh, tungkol na si mong naong. Abo. May lang na ako i-upload itong Sabado. Kaya mo mo i-upload. Oo, ka-video rin siya na. Karoon na lang. Indot yan na yung content kaya ako. Abo. Hoy, pasok sa carousel. Sir na dili. Ha? Andi na. Bisig tagbo ito. Pagtawa ba? Nga wala kaila eh. Jadi how? Pila na yung one? Pila na yung itlog hatag. Tara oh, luto ligid oh. Oh, ligid. Oh, Oh, ligid oh. iyay. Nagumayo ligid oh. Oh, bagutan na no? Yantas. Bansan. Rimnes, stainless. Kubayan na si ligid iti buye. Ang rimnes, stainless oh. Mani. Mani pangwan pang ligid motor nga pang show. Oo. Pang syukoy. Pang show. Gitang-tangan ng sticker? Ha? Tangan sticker day. Ah, mga 180 pila sa ba? kabuk. Palit mo yung senior boy. 180 sa Ha? kabuk. 180 Boy, 180 boy sa kabuk boy. Kung duha ka buok, 180 pila. Pila lang. 216? Suy pa kay bangko. Dapat hilong na ni mo bangko boy. Oo. Ha? Bihay. Ganahan dyan. Ganahan dyan higda ang iringan eh. Ano man? Iring. Ang iring ba? Ano ganahan mo? Nindo kayo sikit-sikit. Chrome paligido. Room no. Dili gini ang yantas. Ang kuan, ang rim, abnormal. Rim. Akwan. Ang rim niya. Kadina ba? Kadina. So, dinner lang ko itong mga kabutsok para itong flash report. Bye bye. Butchok Flash Report.